Maayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa tinguha sa administrasyon ni Mayor Ismael Pempo Martinez nga mapalapnag og masayran sa tanang katawhan sa bayawan ang tanang mga programa ug mga aktibidades sa syudad, gituyo pagmugna ang Multimedia Bureau aron musaysay sa tanang lakaw sa atong mayor ug uban pang mga opisyales. Ang musunod mao ang mga kalihukan nga gitambungan sa atong mayor ug mga opisyales sa dakbayan sa bayawan. Marso 16, 2016, usa ka panagpulong ang gipahigayon sa school board dito sa opisina ni Mayor Ismael Pempo Martinez. Ang maong panagpulong gipangunahan sa Bayawan City DepEd Division nga gipanguluhan ni Superintendent Ofelia Hermosa aron sa paglatag sa mga programa alang sa kalambuan sa edukasyon dinhi sa dakbayan, ilabi na ang paggamit sa mga modernong teknolohiya ug ginigitambungan nila Konsehal Peter Paul Renasha ug mga kawani nga may kalambigitan sa maong komitiba. Marso 21, 2016, nagpatawag og panagpulong si Mayor Ismael Pempo Martinez sa CDRRMC o City Disaster Risk Reduction Management Council dito sa SP Session Hall aron sa pagtuki sa epekto sa climate change dinhi sa dakbayan. Sa maong panagpulong gipadayag sa nagkalain-laing miyembro sa maong konseho ang kasamtangang kahimtang sa dakbayan, ilabi na ang kahimtang sa agrikultura ug ang mga laka nga angay pagabuhaton aron dili gayud makasinati og kalisod ang mga katawhan sa bayawan ug kinigitambungan sa mga kawani ug miyembro sa maong konseho. Marso 22, 2016, nitambong ang mga opisyales sa dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez sa gipahigayong General Assembly dito sa Barangay Banay-Banay ning Dakbayan. Sa maong asembleya gipadayag sa mga opisyales ang importansya sa maong asembleya ug ang mga programa ug proyekto nga gihimo alang sa kalambuan sa maong barangay ug sa katibuk-an sa dakbayan. Og sila giabi-abi sa mga katawhan ug opisyales sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Chofilo Cagas. Marso 29, 2016, mitambong og misuporta sila Congressman Pride Henry Teves, Jack Raymond, Chief of Staff ni Congressman og mga opisyales sa dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez sa gihimong energization ceremony dito sa Sitio Candulyon, Barangay Kalamdukan ning Dakbayan. Ang maong energization project usa sa mga programa nila Congressman Pride Henry Teves, Congressman sa ikatulong distrito o Congressman George Arnaiz, Congressman sa ikaduhang distrito sa probinsya sa Negros Oriental, nga mahatagan og sugang dagitab ang tanang kabarangayan sa tibuok probinsya. Ug diin ang mga opisyales sa dakbayan misuporta sa maong programa ug nakabot gayud sa maong sitio ang sugang dagibtanon. Ug sila giabi-abi sa mga katawhan ug opisyales sa maong barangay. Sa susamang adlaw, mitambong sila ni Congressman Pride Henry Teves, ang iyang Chief of Staff nga si Mr. Jack Raymond, Board Member Pev Ligan ug mga opisyales sa dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez sa gipahigayong General Assembly ug turnover ceremonies sa mga nagkalain-laing proyekto nga naimplementar sa Barangay Tabuan ning Dakbayan. Sa maong asembleya, gipadayag sa mga opisyales ang mga programa o proyekto para sa kalambuan sa katibuk-an sa dakbayan. Gipahigayon usab ang cutting of ribbon isip simbolo sa pag-turnover sa mga proyekto sama sa gymnasium, road concreting ug uban pang mga proyekto nga nakabot sa maong barangay. Og sila giabi-abi sa mga katawhan ug opisyalis sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Cirilo Alberio. Marso 30, 2016, nitambong og nahimong mamumulong si Konsehal Ernesto Tihing sa gipahigayong Special Program and Employment for Students Orientation didto sa City Gymnasium ning Dakbayan. Kini usa sa mga programa sa Department of Labor and Employment diin gisuportahan sa Dakbayan ug gipangunahan sa CCMDO ug sa Character First aron mahatagan og kahigayunan ang mga estudyante nga makatrabaho aron makatabang sa ilang pamilya ilabi na sa ilang pag-eskwela. O kini gitambungan sa mga estudyante sa mga nagkalain-laing tunghaan. Abril 1, 2016,
Gipangunahan nila ni Mayor Ismael Pempo Martinez, Konsehal Luis Sumalpong ug City Administrator Attorney Rene Gaugel ang pag-welcome sa mga kawani sa DTI nga gipanguluhan ni Regional Director Asteria Caberte ug Negros Oriental Provincial Director Javier Fortunate Jr. didto sa SP Session Hall ning Dakbayan. Sa maong programa gipirmahan ang Memorandum of Agreement tali sa Dakbayan sa Bayawan ug sa Department of Trade and Industry ang pagbutang og negosyo center dinhi sa Dakbayan aron sa pagtabang sa pagpalambo sa mga small and medium enterprises. Diin ilang giabrihan ang usa ka opisina nga ri sa Dakbayan aron gayud matutukan ang maong programa. Sa susamang adlaw gipahigayon didto sa Barangay Kansumalig ning Dakbayan ang usa ka turnover ceremony sa bag-ong classroom building sa Kansumalig High School nga nagdala sa tema Kabataang mula sa K-12 tagapagdala ng kaunlaran sa bansang Pilipinas. Gitambungan ang maong kalihukan nila ni Congressman Pride Henry Teves ug mga opisyalis sa Dakbayan nga gipanguluhan ni Mayor Ismael Pempo Martinez ug gihimo sa maong tungaan ang cutting of ribbon ug gipasa ang yawe simbolo sa paghatag sa pagdumala sa maong classroom building gikan sa lokal nga pangagamhanan ngadto sa nagdumala sa maong tunghaan ug sila giabi-abi sa mga magtutudlo, mga katawhan ug opisyalis sa maong barangay nga gipanguluhan ni Kapitan Elbien Bilando.